Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang suwat tampo karon? Mao kining sa kababaeng nagpuyo sa Bulhoon, Cebu. Daga matatampo nagdasangan nga Jenny. Recorded by X Thunder Gaming. Dinhi ka lang sa atong probinsya, ha? Total, sige ka man laglaag dito syudad. Wa ka man gid magtarong sa mong pag-eskwela dito. Mas maayo pag dinhi lang ka aron na kay tarong nga mahimo. Ikaw mo ibantay din sa atong pension house kay mag-focus ko sa atong tindahan. Oh, nang hupaw ka man. Wa ka makauyon. Wa mo eh. Lakaw na lang. Ako na'y bahala din ni. Bantay bitaw, ha? Bantay bitaw hasta din, dili gapon kakasaligan, ha? Panawag lang ko na'y problema. O, lagi ma. Ay, lagit ang feeling ko na dito sa syudad. Nagkano kay Mingaw. Di parehas din sa probinsya ng grabe ka Mingaw. Miss, dapat mo yung available room? Kakuwapo ko na niya. Good morning, sir. Morning. Yes, sir. Good for pila, sir. Ako daw sa Oh, yes, sir. Pila ka nights? good for 1 month. Okay. Natay standard room, sir. Mo ni pinaka-last na to. Nasa tayo deluxe room and suite room. Standard room lang. Sige, sir. Murag islit noon, man. Imong yawin, sir, oh. Wait lang, sir, ha? Kuya Ben? Kuya? Ay! Kuya, please, ko guide ni sir sa iyang room. Daghan na ba na siya bit-bit, ya? Ako na. Okay na. Ma'am. Spekto kong si Sono. Mao lagi, Kuya Ben. Pero, di man ko nato malikayan, boy. Minay mga guest nga init kita ko. Maong kita, magpasensya lang kita kutob sa mahimo kay nagnegosyo man ta, kuya. Liwat di kasi mong mama, mamoy. Kuya Ben, pasiki kutob na ka. Pwede na ka maniud to, ya. Ikaw rin, ma'am. Okay na ko, uy. Busog pamansad ko. Sige, ma'am. Excuse me. Yes? Saan makapalit o team nun din eh? Naraydag kang tindahan sa gawa, sir. Okay. Asa ta pwede mo inom? Pwede naman ka mo inom diya sa mga tindahan, sir. Pwede na sa kaani din, kaya naman tayo gamay ng standbayanan diya sa gawas. Mau ba? Sige, salamat. Hala si Gwen. Hello? Ken! Hello? Uy, nagplano ko ba nga mabakasyon ko sa kasimana diyan inyo? Mao ba? Hala, kaninot ko anak, day. Sige, sige. Kung maani ka din, ilibrity ka sa imong stay o sa imong kaon din, Sure ka? O, lagi. Sige na baya ko, panghagad ni Mus una pa, ha? Sige, sige. Lamis lagi kayo gihumon sa dagat sa uy. Mga next week ko mo anak, day. Mayo kay bakasyon, ha? Init kayo din uy. O, sige, sige. Akong ingon lang akong mama, ha, nga mo-occupy kag usa ka room din sa among pension house. Ay, Gwen, excited ako. See you. O niya, kinsa may atong saligan sa pension house, nak? Si Kuya Ben, nalanggot magkuit. Taon-taon na pa yan na siya nagservisyo na to. Total, usa naman sa nakasimana, ma. Usa pa sad, anak naman sabi sa pension house. Anak naman mo stay ni Gwen. Pwede naman gapon kung makatanaw-tanaw with ma. Nahala, sige. Ay, thank you, ma. Day, welcome! Ay, ano, uy, maikog, magad ko, uy. Ay, ikaw, uy. Suod kay ka na kong higala sa Cebu. O, mura na tag man nagsuon. Maong feel at home lang ka din, ha? Ay, day, gusto mo ko maligo o dagat, ay. Layo pang dagat niyo din, Ay, naidool, pero adto na sa resort sa akong uncle. May dito kay, di man good crowded. Ah, sige ba? Sige na, uy. Ipahimutan sa tanang imong mga gamit. Ay! Hala, unsa man ron? Recorded by X Thunder Gaming. Kuya Ben, unsa ron? Day! Si Sir, day, nanghagis. Amot nga ano ni si ay. Limang kayo hubog, pero nakainom. Mao ba? Day Gwen, ano lang sa ka ha? Ako sang istoryahon. Usalis ang mga guests din sa pension house. Tingalig na yung problema, day. Sige, sige, day. Ani lang ko. Kadlok ba, anak, uy? Pasensya kay kaayo, day. Sir, please. If na kay problema, ayaw lang in-town that adin hi.
Mahadlok man ko na ubang guest din kung mag-ingon anak ka. Amo ra bagyong gi-reassure ang among guest din sa ilang safety. O kung mapadayon kag ingon anak, mapugos ni papahawa ni mo din And mas maayo tingali nga militan ang lang kaglaing kastayan. Sorry. Sakit bangin kayo kundugan. Hindi na lang ko'y pangutana, sir. What's the reason na ni Ani ka din Aron malimot ko sa sakit. Kung mahuli kalimtan mo. May gasto kag kwarta, effort o panahon sa pag-anhi din di ba? Ayaw sige. Abi na mo, daghan kiklinga mo pwede mo mabuhat din sa among lugar. Pwede kang magbahangin dapin sa dagat, or pwede kang maliko. Sorry kaya, miss. Huwag ko may bawa sa kabukat sa imong problema, ha? Ug usap ko kay bawa ko, makatabang ba ko sa kung pakikistorya ron nimo. Pero I hope, nakapagaan ko sa imong gibati ron. Ako rin si Jason. Ikaw. Tawag ka lang kong Shani. Unsa kayong problema, no? Gwapo ra ba, day? Abdi, ikaw basta gwapo lagi. Kaya nga, no? Dili ka gwapuhan niya. Hala, no? Hala, lagi ang smile din dapita, no? Okay. Gwapo magit siya. Ang nakaapal lang kay... tagsara kay kung makakita mo smile. Tungod nga isang problema. Well, basin sa Duha na lang ko kaadlaw din kinahanglan nga ako ginong suliton akong stay. Dili pa ba obvious? Nay, taan ka na kaayo. Sige lang, good. Basta kay gusto pa ko maligo one last time. Hala, sige, go. Hi. Uy, hala. Ang gwapo na yun. Hello. Wow, ni smile na, Hello, kumusta? Okay na. Asa ka pa ingon? Magpadagat ko. Kuyog na lang na mo. Oh, ay. Magpadagat sa demo? Pwede na. Okay na, Jenny. Ha? Day, thank you. Thank you kayo sa accommodation. Way problema, oy. I hope nag-enjoy ka, ha? Sobra. Outing, ha? Jenny, busy ka? Dili kaayo. Pwede ka naman kuyagan mo inom? Okay na? Kwanwad, last week na lang ko din sa inyong lugar o mupaulin ako balik. Sige. Thank you Sa unsa? Sa pagpa-realize na ko, nga may ayo nga kung almost first 2 weeks of stay din Kay lagi, sige lagog. Gainom, instead nga mag-enjoy. Og may na lang kay naka-realize pa ka. Og na-enjoy pa kini imong stay din Magod. Huwag ka na tungod di mo. Hoy. Kahait kog tinutukan nato din dapita. Jenny. Jason, tigay makakita nato din Tatas ang kwarto. Kinuha ko. Minahita po naman ni Jason. Dinakos kainit sa mulawas. Ang saan na lumapos ko. Miss, good morning. Nabay nika-check-in din nga Jason ang pangan? Yes, ma'am. Pwede rin mong matawagan? Inapalihog nga ni ang iyang fiancé. Ha?
Babe, babe, pasaylo ako, babe. Nagmahay na ko. Please. Idayo na to nga itong kasal. Maluoy ka. Maluoy? Ikaw, maluoy ka na ako. Sa kanya to katuig, wa ko magbiduang mo. Pero ikaw, babaeng buhat. Sayon na kayo ni mo ang paghatag sa mga lawas sa laing laki. Napilala ka buwan ni mo na kaina. Kinuo ko. Pinuuno na kanya siya. Kumusta na ka si Jason, oh? Idiretso lang siya biya din sa pension house ko yung si influenza eh. O man lang gani si mananggit na ako. Kinsa man sa daytuod ko para panagira niya. Uy, siguro, basta nagpakasal lagi siya itong babayana. Nga naman sa kuy, kadiyot naman utak kayo na nagkaila pero di na siya mawasa kung una-una. Di na siya... Kalahin sa akong ginawaan. Yun naman eh. Kinuha ko. Di ba ka kumabdos? Nabuang ka na? Nagpadakas lalaki nga wa pa kayo ka makaila? Kunyang saon mo na ron, ha? Ma, sorry. Uy, ginoo ko ni mo, Jenny. Permi ka naman lang yung maghatag na kong labads, ooy. Una, wa ka magtarong sa imong pag-eskwela. Kunya ka ron, mauna sa ni, ha? Unsa ba nasuot si mong utok in taon, oy? Sorry, Ma. Sorry. Pakatawhon ta ng bataa. Bahala ko'y ilhong amahan. Dako-dako naman nga akong tiyan. Tulog lang kabuhan ang paabutan. Mga anak na ko. Excuse me, pwede mo chicken? Oh. Jason? Hi. Jason? Jenny? Oh. Kumbus ka? Ako ba'y amana na? Ginoo ko. Huwag ko mahibaw. Bisan pagbuingon ko ni mga ikaw ang amahan ay niya. Huwag gabi ko paslanan. Tuminyo ka na, di ba? Dili ko gusto makakupa og relasyon, Jason. Ang nahitabo na to, sayop ka No. No. Dili sayop. Bisan ka dito na nagkaila, pero huwag ko magsabot ka ng di na kamawas akong nahuna, Jenny. Oh God. Ang isa pa, huwag madayo na nga mo kasalan. Siya ay niguba na mo. Maong, ni ako. Nibalik ko kay gusto ko manguyab ni mo. Pero di ay, nagsabak ka na sa una na itong anak, Jenny. Jason. Mga tubang ko sa mga ginikanan. Pangayuon ko ang imkamot nila. Natubang yun si Jason sa kumakinikanan. O pasalamat kasi ko kawa sa ilabad sila si mama o si papa. Karon, ninyo na ko, o may anak kami ni Jason. Daghang salamat, o di nilang kutob. Salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kadaming hikalan kaaga ni Cheney na taga-Bulhoon, Cebu. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga naglaan, In Your Eyes. In your